Seryoso na ko. Ano man? Kay gira. Ano gira na? Seryoso na ngayon ko din na pwede magkata-kata. Kata gira. Pagali. Tara mas layo ng gira, tara man sa Ukraine. Mangan, naman nakakanat-kanat na. Kanat ba? Israel ganing gira nagkagira na. Yung hadlock day ka day. Di oy. Hadlock day ka sa gira. Namahadlok ang tagira. Agawa nga na, seryoso kay mga nila. Kintayo, ikaw hagdan nga. Gira ta dong. Mota bibs. Ay, Girahon lagi na ng Amerika. Girahon ng Amerika. Ano naman? Sumesa na dyan yung mga girahon. Guntang ito na. Asa? Iba-diba. Ako nakatraso ng Dyan ang vlog mo kuya. Vlog namin kuya dong. manang girahon nila man siya. Wala ko notice. Yan, vlog sa amin kuya dong. Larga na karon ha. One only another. Solo ka buwan. Ako balik ha, ni December. 1, 2, 3, 4, Girahon na 5, ng Amerika kay ako nakatraso. Try mo ha. Sige. Alan, ako nakatraso na ng Amerika manang girahon. Sa may atraso na yan yun. Dagi na to, Ilog dade. sa Amerikano wag ang goal. Nagilong kuma ko ang diri. Hindi na. Di nga siya gliktay. Di siya gliktay. Ito di siya girahon. Wa mo ko mayo. Ay, Di man ilag. Kumako ko dadi ha. dalaw di ba mo? Bitangan mga tanong mag-vlog. Di man di nga siya gliktay na ada na koral la. Koral man na di girahon. Amigo mo ng koral ya. Siya na yung nagbuhos, amigo mo. Dia pilo na lang. Gubit na ka Sila dadi. lang sa igaro man siyang isugo. Gubit dadi. Gubit. Kaya nga iyahamang yuta. Ilaham ng juta. Iya deng gold. Di lagi na mo sa kay gira. Sa alam nang iyaham ng juta. Di ata yung Bisa iya deng gold. himuha pa ng gold. Diyan may tagi sa juta. Nya iyang gold pila ra kapida tayo. Bayaran sa mo tong juta. Yeah. No. Saan man yun? Siya ba tag-ilaw? Ano naanam na? Girahon ko na siya. Wala siya kapayunan. Pwede madaga reglo. Saan mo yung paggira? Basta pa rin kamutan na girahon ng Amerika. Pulbos lagi ng Amerika dapat yung gira. Anong Amerika may magira? Sila ba? Amerikano man siya. Di Amerikano. Damay na tanan. Amerikano man siya. Di damay siya. Damayon dahil yung mga Damay Amerika. ka ng Amerikano. Tiyo. Sa Amerikano ka. Damay. May mga pila ka kasundaw ng Amerikano. Kadaog ka kada. Abe, saan pag 1 billion na sila. Sa pag ipabot na sila 1 billion. Tubig dadi. O ngayong tubig ka. Girahon sila siya na. Bye. Bye. Damay di ang ubang Amerikano ani. Tanan, damay. Amerikano ko Amerikana. Saray na kasaya. Amerikano ko Amerikana. Damay na tanan. Kay Amerikano man siya. Paisog-isog man siya. Ayun ako ang dadi video. Ayun na. Vlog pa min Kuya Adong. Hmm. Vlog pa min Kuya Adong. Ano sa mo vlog? Yeah, dong. Hindi ara. Girahon lagi siya. Ing na nalaman na siya nga. Papangandaman na laman niya na permi. Sa ano ni sa Amerika. Ikaw mo istorya nga. Papangandama, pangandam na laman permi Amerika. Ipa-high-tech nang imong mga armas, mga nuklear sa pangana. Kay girahon ko na pangadong. Tiyo. Sa may mga armas ni mo imong gamiton. Ano masaba man ko. Girahon ko siya. Masaba ko kung sa iyang armas. Basta kay girahon siya. Pangandam siya sa sakto. Yan ang sakto siya sa depensa. Ya, mo kay tangkid